Oh, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo alagad sa kanya na Fon Morales. My partner sa mga ko diri. Si Randy tayo. Hindi among tulumanon kung ako ang pasultiyon o mga kabanan. Okay. Thank you kayo, Lord. Asap kita ha. Mga kaigsuunan, ay mo kalimot sa pagpanalangin, pag-ampo sa itong labang magagawa. May una sa tanan. Siya gano'n itong ampuan. Siya naghatag ka na ito o ginhawa na kalibutan. Thank you kay Lord. Siya maghatag ka na mong grasya. Matag adlaw. O ako sa ding ipasalamatan o dako ang akong mga suking mga ayun ta akong mga constituents diya sa Bakayan sa Cebu City. Kumusta ka mong tanan? Ilabi na ni Cap Winston, Pipito. O ni sa ako sa mga suon nga konsehal si Jojo. Okay, Jojo Sarnido. O nga to sab ni Oscar o ni Angeling. Kumusta ka mo diya? May papaminaw ninyo ha. Permanent dita. Thank you kayo. O sa tanang mga constituents na ko diya sa Bakayan, Cebu City. Thank you kayo sa inyong papaminaw. Kaya dito tanang ikaw na niya itong assistance nga itong ikuan. Diha mo tanan. Naminaw sa mo. Nalipay ko. Salamat ka ninyong tanan. Ailan kayo mo. Asap kita. Always say a prayer, mga kisunan. Bueno, so tapo ka na itong hatagan o pagtigad na pinadakinis o sa kababayan nga nagpatago lang sa nga saling. Kini gibatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaisunan ang atong sender si Saling. Kini akong problema bahin sa kumbana nga hilig kay mamuyboy ba. Hinungdan na hinung na problema na noon mig maayo ug kun ngano ingon magud ini ang mga paghitabo. Day, Saling. Dong, dira ko sa kusina. Day. Unsa man? Day, waplo gito man buwag ka lubi. Magbinignit mo kataron. Na, unsa to pag binignit kawa man tay kuran. Wala ka makuha dito lapiting. Mas likod kuran dito. Na dito bitaw ko. Nya, Da, nawa ko no ilang kuran uy. sino wa? Hapon mo gani ko kita nga nagkod-kod si Andot ug lubi. Mabitaw na una ako nga magbinignit ha. Kaya nakakita mo ko ni Andot nga nagkod-kod ug lubi. O basig dili to ila. Dili ko taon. Ang nakasturya mo gani ng Andot. Ilam ko nitong kudkuran. Ay na, ambot lang uy kay silita nga yang asawa mo akong gisultian nga manghuam ko. Wa man kuno sila kuran matud pa niya. Binuang. May lang na sila kung sila mangayo na ito dinig palitos puro no? Nga, asin? Nga kita may muhuam? Di sila pa huwam? Kahanggaw ko nila. Atungin ako, eh? Ay dong, ay na lang dong uy. Adi may mo ni. Huy! Sulti ko. Dong Berto! Dong, balag sa diri pa! Nagiahak, magginintawhana. Ayun, saon man ni siya? Ay, magkikaway, magkatutungod las kudkuran. Kaki-dirt! Oy, pre, Berto, ikaw mong gudaan ni pre. Mare, makapahiubos man mo, Mare. Ha? Nga na ko, pre, uy. Unsa ko'y sa namo ni mo, pre. Kuan ba? Kutob sa inyong ihangyo bitong nga rin mo, Mare, no? Mangayo mo bitsin. Mangayo mo palitos puspuro. Mangayo mo daw sa kamungkay. Inanglan gani mo na, ari mo dagka na mo, pero sa diyan kami ang nihangyo ninyo. Di mo pahangyo. Grabe sa ninyo, eh. Kaya nga niya, pre, uy. May gihangyo day ka na ako, pre. Wa ko mahangyo ni mo. Ay, kailan sa ay? Kuan ba? Mihangyo mini mga muhuwa matami o sa inyong kudkuran. Grabe sa di mo, eh. Para kudkuran, imo nyo, daw, kung gano'n ninyo. Ay, pastilan, pre, uy. Katong langguam si Marisaling o kudkuran? Di ka mo pahuwang, saro. Wa man mi kudkuran, pre. Sa may akong ipahawam ninyo. Nagsulti ka sa tinood, Mare? Ha? Ha? Nagsulti ka sa tinood? Nagsulti, pre, uy. Dili taon ko bakakon. Lainan ko di mo, pre, uy. Tinuod man nga wa mi kudkuran. Pero nakakita mo lagi atong gahapon ba to o isang adlaw ba to nga? Nagkudkod mo kay parihan na itong lubi. What? Ang tinuod mo, di mo pahuwam sa inyong kudkuran. Kay, kay, ingnomin ninyo nga, wa mo ang butang nga. Nga, nakatiptab ko nga nagkudkod si parihan do. Ako an, pre. Dili man to amo, pre. Hinuwaman man to namo. Ingon parihan do kay inyo ha to. Ay, dili to amo, uy. Taka maliling tawahan ng sulti, uy. Di to amo, pre. Ako yung nanguwam adto. Ila to ni Marie Tansiang. Mau ba? Oo, uy. Gani, pre, bi. Ako naman ganitong giuli. Sige lang, Mare. Salamat na lang. Abi mo ko na kung inyo ha to ba. Nya, di mo pahuwam. Pawam taon may pre, uy. Bisag ako pa imong waman, pre. Ha?
Ako ang ba, ang bauta ko ipasabot, pre. Nga kung ako imong waman, di ko mabalibad. Oh, mo ba? Sige na lang, pre. Sige, ano na lang ko. O, sige, pre. Ha? Ngika ninyo, no? Di pa lang ninyo ay uli. Bahala mo diha. Hanggang nis pare andot. Manghambog nga dili na ilaha. Oy, pre! Roberto! Ang kanahan eh. Dangit ko na. Ay, Oy, pre! ay, ganun mga yan, pre, daos kamunggay kanahan eh. Mga, Mariga, uy, Ha? kamu ba, mga mo, Pre. mangayo na mo. Ha? Siya ngayo, pre. Ano siya ngayo? Ulit ko eh. Sorry. Ay, bida sa di mo, pre. Dito ko sa inyo, pero sige lang, ulit ko. Ay, sa, mga tataw yan. Sa? Bingaw ko di mo. Mga tataw, doha, dili. Mas mayo na yung, di abg yung kita mo yung taron nilis daan. Di abg yung daan sista. Mga tata. Gimingaw sa kong kanta-kanta sa nimo, da. Daray, kanang, ang atong katahon, pre, katong kanta sa Everly Brothers, yung ito, Let It Be Me. Ali. Ay. Nailiris mo ba? Para malingaw, tagi. Isapot mo ako, kanta pa kita ni di ay. Aray, Sige kayo, magstorya tagtiwa sa kumalit kanta. sige, ali. Yan, aray. Ha? Nganta ta, ha? Aray. Musta ganito itong katahon natin ito? Kalimot ko. Sa atong pagpagkumpare ba nga sa diyang nagkugos na atong anak sa di Kutsal Gili Dilmar nga si Maritso. Kantaon na rin, larga. Ay, kumanan na istorya ito, ha? Kumanan na ko yung istorya niyo. Dito mag-away kayo, Oh, nganta ta. Larga. Let be me. Ato na ko, pre. Ako sa mag-istorya pa tao. Ato na ko. Ako dito ko sa inyo. Dito ka. Pero sige lang, ari lang ko. Ay, Loon, loon. pre. Ako lingaw, magkanta, okay? Pre, Ato ko. pre, umato to sa pre, ha, pre, bingino to, pre. Kanta ta ko sa dito, pre, ha? Pre! Allah ka di ay. Recorded by X Thunder Gaming. Dong Berto, yung sa wala nimong landang, uy, mo nagilabay sa basura. Uso may kapuslanan ini. Di maghihapon ni mamahimang binignit. Ay magbinignit, makahata. Uso may binigniton. Huwa man tayo kakukuran di, huwa may katuno. Ha? Say wa, uy, namatay lupi. Unsaon man mo ng lobi, ha? Ha? Uso may imo nagkito, imo na usapon? Ha? Huwa man tayo kukuran? Kakuha itong tunuan, ha? Wala ka kahuwa magkutkuran di ay. Huwa lagi. Suwapang yung mga tawhan, ha? Tayo pa, be. Unsam rin hitabo, Berto. Oy, wa ko kahuam dito kay nang hambog maning kanahan nga andot. Ngay ila ko nung kudkuran. Unya di ay, hinuwam ba na dito sa nga sawa, day? Mao ba? Ako nagdudan ko ba? Nga, na ay wa magsultis tinuod nila. Kinsa man dong? Aron lang doon ko. Kinsa duha? Sila ko na magdiayon. Kuso kayo mga ayok asin din ato, mapuspuro. Ah, pare andot, silas pare. Mula, Ay, kabawas na ko ng matawan, ha? Sunod, ha? Mga ayok ka na palito din sa puspuro. Pikate na! Pikate! Berto. Ingon ani ang batasan sa kumbana, luuran, madinumtanon, unya kusog ni mamuyboy. Unya, Ayo! Narasaling, ay, ayo! sa pare andot man ni. Pre! Pre! Unsay ato, pre? Oy, Mare, nasa... Namoy lansang diyan, numero 2. Mare, ha? Mangayon, takog tuhok buok lang taon. Mare, tulok buok lang taon lansang, Mare, mluoy ka. Kisa, uy, Ha? Iisi Isa na pare naman? andot na. Naawa ko tayo lansang numero 2. Kay mangayo siya. miga nila, no? Kita mahuwam sila, suwapang kayo. Karon, yan os huwam na to. Adit nga, ako yung atubag, ako yung atubag. Oy, dong. Basig mag-away mo ha, kalma lang. Pabuang-buang, tubag na ko, piti, di ba? Berto. Pre! Pre! Sa ituyo ni mo? Pre, na ako'y na-assista, pre. Kantatang eternally, pre. Kung nga na. Sa ituyo ni mo, eh. Buntag niya, pre. Kining, ngay, takog lansang ba, numero 2, pre. Bida, sa mga tululak buok, pre. Nung ari man ka mga yun na muglansang, kasi pagtuo na mo din, eh.
Ha? Kasi mo pagto hardware may. Pre. Kamo no? May lumog na amoy kinahanglan. Kaya nuro kay mo muduol na kong mangayo. Pero kami gani ang manghangyo ninyo. Inyo lamin duwa-duwaan. Ay, duwaan, pre. Inyo ming alid ilaron ba? Anong ilitlaro man, Kay pre? dili tinuod. Ngadto ko sa inyo kay manghuwam ta kog kudkuran. Kay sulti pa nimo inyo to. Pero pag adto na ko dito sa inyo, wa mo di mo kudkuran. Ingon ang imong asawa nga dili to inyo ha. Yan ko no to hinuwaman. Mo ni sulti ko sawa? Oh, mo ni sulti niya. Kamu no? Kahilumdum ka, basta mga din mamaraig mo kasin, posporo, di ba yun may balibad? Ha? Pre. Yan na yun. Kamunggay. Tagaan na mo. Kamunggay. Baliom daw, sang nasahay, kakuha mo. Kami umidagang kuskus balongos, pero kami, mga daw sa inyo, muswapang ngayon. Di mo na mao, pre. Sige mo, kasam na makaklan nyo. Oo, mo itong kulkuran. Uy, pala ito na mo sa buwan taon. Sa? Wala, pre. Di taon na tinuod, pre. Uy, naam ko yung kulkuran. Wow na ko, pre. Ay, nalang, pre. Mga tala ta, kreng tayo. Basta wow na ko kulkuran, pre. Ay, di na lang. Saan mo kukurang, gubaran ninyo nga itong panagami ko? Sugol ka nun, ha? Pananom mo inyong kamunggay, pananom mo kukuran. Oy, kuyawan tani mo dong. Oy, noon sa ka. Bida. Likaw ang kailansang dong? Saan ako, Ham? Ngayon mo gidao dito, Preberto. Ha? Bida, sa limang bayana ka, eh. Huwag si Preberto na kulkuran dito ato. Ano po, ma? Giingnan ni mo nga katong kulkuran dito ato, ha? Nalibaw mo taka pinalito na itong kulkuran. Ay, kuan man good Uy, dong ayaw ba? yan mo na, eh. Gumpa mo pagkasuon mo, Preberto. Magjujuin ko may kanta. Ah, grabe sa din oy. Ha? Noon sa ka? Tungod ang sa kudkuran? Di na mo hinungdan. Dahil ang imo ang pagbalibad nga nang huwag sa kulkuran, wani mo pahulma. Di na yung ubo sa taon. Kaya na ba, masaya nga naagot tayo itong kulkuran ko. Oh, nahiba mo dahil siya nga nang manguwam pa man siya. Ang di ba ito iyan, unsa. Ato man ito, siyempre, naging kita guwam. Pero ikaw, pagka-lain dyan mong batasan eh. Ha? Pangita nitong lansang. Parehayo anang portahan itong siya. Pagkita nito. Di na maayo dong oy. Problema na ni mo pagkita ka. Pagkita itong lubot mo. Ay, bahala na pagkita na lubot mo ng ligo. Mahal ka ba itong bayhana ka? Kisa may imong palabihon. Sila o akong imong asawa, di? Asaway noon, bida ka nindot yan ni taong hijab. Nindot sa kung kay kang pagkaasawa ko, nindot kay kang paminaw nga asawa ti ka, pero amot lang ni mo. Wag yun, kay bati ka pagkaasawa, swapang ka, hangol ka, daw ka. Di na mo gusto na ko sa akong asawa nga inanag batasan, ha? Busa, ako pa ni mo, may pagpauli ka, bidilyen! Recorded by X Thunder Gaming. Preberto, pre. Pre. Oh, pre. Askam mo nga, pre. Gubuta dito sila pare. Andot, pre. Grabe. Nga naman. Nag-away ang mga magtiayon, pre. Gipalaya, di pare andot. Eh, ang asawa, oy. Ha? Anong taon? Nga no? Ay, masaban mo. Sige palayas ba? Lagi. Gipalaya, di Unsa pare may- andot ay ang asawa. Oy, pabila kuyawa lagi. Unsa may giawayan nila? Sa ko naman, good. Well, basta ako nadunggan, gubot yun. Gipalayas pa niya ang asawa. Sila hitabo dong. Dahil mereka dah. Bawa nga, wa may ayong balita. Nga naman. Way may tabo. Uy, pre, naamang ko ka diha, pre. Ay, oo, Mari, oy. Kanang nag-away mo sila si pare andot o ang asawa. Mari, ya, ug iya mo gipalaya siyang asawa. Ay, giguroy ka to sa gawa sila. Lo, kaluoy good. Nga naman ko do, unsa ba ko hinungdan? Tungkol sa asawa ba? Tungkol sa asawa. Oh, mao na tungod sa asawa nga swapang kayo. Naguba na hinuon na mo panagmigo ri, pare andot. Hala niya, pre, asa naman iyang asawa? Wala niya, ipalayas na. Mao ba? pre? Mao ni angay sa taong nila adto butasan. Dong. Nakonsensya ko kay nagubang ilang panagsuod sa akong bana og ni Pari Andot. Unya naguulpod ko og nakonsensya kay nabungkag man ang pagpuyo nila ni Pari Andot og sa iyang asawa tungod lang sa kudkuran. Mao nga akong gihangyo og gipakigsultihan ang akong bana. Dong, naluoy man hinuong kong mari dong. Sa muriha ba? Asawa ko ni Pari Andot ko Anong konsensya mga? Mo to'y angay niya. Dili manggod. Ayaw basulay mga kagulingon dahil kay wa kay sa sila ang maoy dunay sa sila mo'y nanguna. Maoy nila no? Si ako na sila. Bahala nila, maswapang na sila. Dili manggudong. Basta pasagdi na sila. Ha? Kung sa may tabo nila, ilan na no, what na labot? Dili manggud. Uy, ikaw manggo hinungdan kay imo mangiboy-boy si Pari Andot. Angay lang. Sila ang nanginahanglan na to, wag yun tayo problema.
Bisag wa ta, mangita jud ta para natay ikapahuwam ipanghatag sila, ha? Nya karon, kitang wa, wangyo ta nila. Mga swapang sila. Ha? Di gyud ako nagsilbi na ako ng ilang batasan. Bahala nila. Humberto. Mao ni akong problema tungod sa kamadinumtanon sa kong bana og kabuybuyan, naguba hinon ang pagpuyo sa usa ka pamilya. Sakto ni iyang gibuhat. Unsa man og kamo ang pasultihon? Saling. Hello, Ate Pres! Ma'am, good morning! Kuya Gili, good morning! Ate Jen, good morning, Ate Jen! Good morning, Kuya Alan, Ate Press. Og sa tanan na itong mga kaigsunan po nga migamit na sa tuang SED Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Happy you kita kanunay. Kung makainom sa tag SED Panyawan Coffee Mix, padung sa atong trabahoan, kondisyon kita panington ta sa atong trabaho. Mahuman yun ang tibok na itong trabaho na yan ang adlaw. Kung makainom ta sa SED Panyawan Coffee Mix, kay taas ang usa sa nisa, taas ang atong energy kay nindot man yan atong imnon sa ato ang mga daggo. Good morning natong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og SED Panyawan Herbal Capsule, SED Panyawan Herbal Capsule with garlic, SED Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayaw sipya ta pag-inom ka, kaadlaw gyud. Katulos sa usa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inubdaan ang usa ka kapsula sa SED Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto nimo maog hapon, usag hapon ka kapsula sa SED Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Naghapon inig panihapon nimo sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan ug sa kapsula sa SED Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema, bahin na ning kidney o UTI. Ayaw na magkaguol, di na taanging mahadlok, ana. Tungod kayo na ni makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang itong kibati, bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usan na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na itong mga kaigsunan, salamat kayo inyong tanan sa paggamit sa itong number 1 nga haplas nga tinuon nga mutabang sa itong paduhot, pambaol, padakit sa kalawatan, panikos means, katul des minurias kababayanan, padakit sa itong buko-buko, sa dapi-dapi yun niya, pangwagtang magyud sa itong mga kuto sa kabataan, ilikay pagyutang sa digdi, sa itong ang sidlin na mituel nga, anarama palit sa butika, di ba, Kuya Gi? Basta butika, guys. Butika rin na magliya sa tinuod na SED Element Oil Gums. Huwag yun na sa gawas, ha? Huwag Ay, yun. gala. Ato yung nagbalik-balikon, si Piat ta. Ting-uwan na ba nun? Ato rin na mapalit sa butika. Butika rin gibaligya ang original na ito nga bantugay kay haplas SED Element Oil. Butika rin yun. Butika. O di gali, alayo kay tas butika, Gums. Ato lang ta sa Facebook. Nga, bisitahan na ito ang page sa SED Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. Na-type na ito, Panyawan Herbals, mga higala. Kunya, di na ito kalimutan nga itong i-like ang page niya. Napakita niya tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mapalitan po na ito sa Shopee! Sa ato pa mga igusoon, Shopee, o layo, tas butika, Shopee. Shopee. Pero og doon, butika, rin, mao rin nagbaligya na. Okay, sinabuta. Sa ato pa di kita makapalit sa gawas, binuang na, basta nas gawas. Ya, si Brando Briones Gams, das Marlulos, Barili Gams, ato di gamitan na Gams. Ya sa kani yung mga taxi driver believe yun Gams, basta akong kailan nato Gams. Si Renato Flores ya sa Tacob. Biltran Taxi. Di ba? Biltran Taxi. Aha. Nya Dante Pinocchio. Dinsing sa guwapo sa apelyido ni Pinocchio, Dinsing. Pinocchio? Oh, Dinsing. Daabi na ko yung apelido Ilong. Itong dito Pinocchio. Dinsing. Salamat kayo sa pagsali. Tagakat mo ni siya Gams. Di ba? Kaya salamat sa pagsalig nyo sa atong bantugang ihapla sa SED Element Oil. Nya, atong mga alalay na ito sa kuan Gams sa Luay Bohol. Ha? Luay. O si Dubduban. Library Japos Taxi. Thank you kayo ha. Salamat kayo sa pagsalig sa atong bantugang hapla SED Element Oil. Aha.
Bam! Good morning. Libidakan mo diha Mama Patro Limpangog diha sa Sugtungan ug sa Basak Lapu-Lapu City. Koni ang mga bata, kumusta na? Ito yung kamagwangan ni mong anak ng babae to naman dahil sa United States. Murag nag-message na kung kausa. Koni, si Sidro, kumusta naman mga batang Sidro? Silang Budha, silang Dodong. Kumusta naman diha mga Limpangog family sa Basak Lapu-Lapu City? Duga dito ko kaduaw diha. Oy, daga ba ko adto ni anak ko diha? Ingon na sab si Julia o si Emilio diha sa Kalubian Marigondon. Si Arte mamistad ng akong ex. Unsa ba? Undi irbata. Ayaw ka makalimutan na itong celebrity ko di Kabiwanizo. Alang sa atong pagpangaligo, alang sa atong younger looking cuties porcelain cuties artista nga mga panet. Ilabin na sa itong mga kabataan usab, no? Pwedeng laki, pwedeng babae, pwedeng dagko, kitang mga idarana, pwedeng hapon. Celebrity ko di Kabiwanizo. Apang tako lang gingon, ano lang gingon mo butika, ayaw man ang suroy-suroy, ha? Unya tanawan nyo na ay tataksid marketing. Ayaw ko makalimutan lamang, ha? Kay, para kini sa atong skincare, glutathione papaya extra, natural moisturizer. Unang magpabilin nga nindot atong panet. Ilabin na paras ka na mga nagdaga, ha? Celebrity ko di Kabiwanizo. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Saling, Ate Pres. Saling. Oh, si Saling taon. Karena medyo naluoy po ni siya si Abana Ate Pres. Kay naabay silingan nila nga anytime mga yung lagtabang, kabunggay, mga unsap na nila, lama, mga acid, bitsin. Ilag yung tagaan karon. Usa kay gayon ng huwam tao disbirto iyang bana og kudkuran. Karon giingnan sa iyang asawa tong iyang amigo nga si Andot nga wa sila kudkuran. Unya tinuod nga daam gyud ay sila kudkuran. So, naglagot si Andot, kay amig ko, magukay ni silang birto, magkatakanta sila, magduit-duit sila, hindi palayas ang asawa. O niya, karon, gisultian sa iyang amigo nga, naglayas sa iyang asawa taon, o si Katus Andot, gipalayas yung asawa, tungod lang sa kudkuran. Mauni nga, na problema, niya, na problema sa taon si Saling, kay si Berto, may nakaingon nga kuan, kay naiubos mas Berto siyang kumpare. Mauni ang problema ron, tungod sa kamandimtano na niya kung bana o kabuybuyan, kay bubuyan, kay ni Berto pod, maoni, nagubay noon ang pagpuyo sa ilang pamilya sa ihang kumari-kumpari. Diretso ko lang, ha? Sige, ma'am. Sige, ma'am. Diretso, ma'am. Natandog akong balatian na ni Sugulen noon na Ate Pres. Ano naman? Tungod kay sa gamay pa may batang, among silingan, pangalan, og iti, niting. Kana bang manoy, na may nga sa probinsya nga iti, inko. Si iti, niting, among silingan, kaming tanang magsuong laki, tulo ka bok. Magpatupigan ni me at tuming patupin niya panalitan nung nananggot siya unang yung taon siya kaya magpatupin me kaya eskwela pa me wala siya katong bukong sa lubi palingkura na tupi siya wa man may bayad hadag ko naman ito tumitupi huwag may kabayad kaya yung asawa sa Sinday Silya at doon sa may mahuwa mo gidgiran sa baranghoy kung magputo ang mama ingon ko nga kadako di bili ang pagkarelasyon ngayon ani ko wa may bayad ato sila gitutupi sa tiniting na ako taon Nindot kayo ng inaana oy. Yeah. Para mo mama, mingon mo mama, ipauli ko dayon ang gitgiran. Manguam gani kinahanglan nga. Ikaw man iuli dili kay punto sa inyo. Tinawag bitaw na. Natando ko malatian si tuwa naman sa ang kalibutan si Inday Silya o si Iti Niting. Ang iyang mga anak sila si Nina, sila si Hining. Nabuhi pa man na dias kang kwaay. Salamat kay sa inyong ginikanan Lola Hining, Day Nina nga ang kaniting relasyon nato sa atong pagkasilingan sa nato mga ginikanan no inyong papa magkitupi na mo, yang inyong gidgiran mo imong huwaman. Kana ko di yung kanang inonta balor sa pagkapagkala no dako balor. Ari ta sa paambit. Sige. Sirach 6, versikulo 16. Sige. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. So laon gyud kaayo kining relasyon sa pagkasilingan pagkahigala kay murag kunog tambal. Tingali no? Kay kana bitong usa ka tawo og masuko na may panultiyo nga ikaw gyud mapatay na ako. Tungod sa kalagot so kining niya karon atong suwat nga nakapapukaw kini sa akong balatian no sa akong mga gugma nga gibati nga namatay na uso pa doon na balak Ningon ba si Kwan Gili kan kabali kang balak ba nag-vlog magkagbalak so binuang lumong to nako diretso ka Goliath karon kanang na ang kasangalan ni Sender si Makoy sana kasangalan si Cinderland Berto si Inday Saling. Inday Saling. Inday Saling kanang kung mahimo ayaw naman ka mo pagdumot og paghambin og pagdumot ngadto inoon sulti nga pabadlong ang iyang asawa kay murag dili maayo isip silingan isip silingan kay ug ari kas pagampo sa kanang San Francisco de Assisi bitaw Goliath na maingon dito nga kung may pagdumot pasaylo
Kung may kasuko, paghupay. Kung daay kainit, kabugnaw. Murag yun, ana, bitaw. Oo. Aron ang relasyon na to sa managsilingan kay wabila ito man sampit ng silingan ba ya asin, kamunggay, Ano na? posporo. Nya yang asawa, mahilot-hilot tong kinising asawa kay madaot to managsilingan kaysa ako lang gibasa ni Ray Osbon. Sirach 6, versikulo 16. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Aha. Thank you. Good morning. Salamat pa pala kating tulumanon. Kung ako, ang pasultihon! RMN